mga ginikanan sa pagtuong Islam, usa sa krimen nga mabuhat sa kadaghanan kanato, dili man tanan, mapalalaki, babae, o tigulang, o kini nga krimen kun mapasagdan, dili nato mamatigdan nga managhan kining salaa. Krimen kini nga dili silutan sa pulis, dili hukman sa korte, ug wala sa bisan unsang balaod sa tawo, kundili silutan kini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ug kini nga krimen mao ang pag-usik-usik sa panahon. Ang atong panahon bililhon kaayo. Mao gani nga si Allah subhanahu wa ta'ala mismo nanumpa kabahin sa panahon sa daghang ayat diha sa langdong Quran, diha sa suratul Asr. Mingon siya, wal asri innal insana lafi khusr. Sumpaman sa panahon, sapagkat tinod ang tanang tao anaa sa kapildihan. Mga igsoon, daghan pang dapit diha sa langdong Quran si Allah subhanahu wa ta'ala nanumpa sa panahon, sama sa wal fajr, wal duha, wal layl. Nagpakita lang kini unsa kabililhon ang mataggutlo nga gihatag kanato. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam miingon, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Sa doon nga pagkahubad, adunay duha ka biyaya nga kasagaran dili magamit sa tawo pag-ayo: ang kahimsog ug ang bakanting oras. Rawahul Bukhari. Mga igsoon, ang pulong nga magbud sa Arabic nagpasabot og pagbaligya sa usa ka bililhon nga butang sa barato kaayo nga presyo. Mao kini ang nahitabo kung mag-usik-usik, kung usikan nato ang panahon. Si Hasan al-Basri rahimahullah miingon, o anak ni Adan, ikaw mao lamang ang pipila ka adlaw ug ang matag adlaw nga mulabay, usa ka bahin kanimo ang nawala. Mao nga mga igsoon sa pagtuong Islam, kung atong usikan ang panahon, usa ka bahin kanato ang mawala nga walay kapuslanan. Ug sa pagkatinod, walay oras nga reserba, kay tanan nga panahon atong gigamit ug kita manubag kang Allah subhanahu wa ta'ala. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam miingon, ang tiil sa anak ni Adan dili mulihok sa atubangan ni Allah sa adlaw sa paghukom hangtod siya pangutan-on sa upat kabutang. Una, giunsa niya paggamit ang iyang kinabuhi. Ikaduha, giunsa niya paggamit ang iyang pagkabatan-on. Ikatulo, giunsa niya pagkuha ang iyang bahandi ug asa niya kini gigamit. Ikaupat, giunsa niya gipraktis ang kahibalo nga iyang nahibaluan. Mga igsoon, bisan pa magtinabangay ang tibuok kalibutan, dili na nila mabalik ang milabay nga oras. Miingon na usab si Hasan al-Basri rahimahullah, o anak ni Adan, ang matag adlaw mismo manawag. O anak ni Adan, ako ang usa ka bag-ong adlaw ug ako musaksi sa kada butang nga imong ginabuhat. Mao nga buhata ang pinakamaayo sa matag adlaw, tungod kay dili ug dili na ako mubalik pag-usab hangtod sa adlaw sa paghukom. Mga igsoon sa pagtuong Islam, unsa kadaghan ang atong oras nga gikapsangan matag adlaw diha sa social media. Daghang mag-asawa ang nagreklamo
ang uban mulingkod sa balay, apan ang huna o kang kasing-kasing anaa sa cellphone. Usa ka inahan nagreklamo sa iyang anak, kay nahurot ang oras, ang naong anaga tubang sa social media, sa games o uban pang mga apps. Daghan kanato magsigig tanaw sa group chat, sa comment, sa like, o sa dili nato mabantayan, nahurot na ang oras sa ingon ana lang. Si Allah subhanahu wa ta'ala ningon diya sa lang dong Quran, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Sa doon nga pagkahubad busa, kung makahuman ka sa usa ka buluhaton, padayon sa laing buhaton, ug tindog sa paghinumdom sa pagsimba kang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga igsoon, wala nato gisulti nga gibawalan ang matag usa ka nato nga dili na mag-social media. Wala usab nato gisulti nga magsige na lang tag-ibada sulod sa 24 oras. Ang Islam, mga igsoon, anaa sa moderation. Pero kinahanglan nato bantayan ang kada oras nga mosulod o mugawas sa atong kinabuhi. Kaya matag minuto nga mulabay, dili na kini mo balik. Ang oras mo ang atong kapital ni ining dunya ug tinuod nga timbangan sa atong iman. Busa mga igsoon, ayaw tuguti nga ang panahon mulabay nga walay kapuslanan. Himuha kining oportunidad sa pagduol kang Allah subhanahu wa ta'ala, bisan gamay nga zikir o pagpaningkamot sa pagsala kalima sa usa ka adlaw o gamay nga sadaka sa uban. Kaya sa pananaw ni Allah subhanahu wa ta'ala, ang jutay nga kaayuhan kung kanunay, mas maayo pa kini kanimo. Hinaw pa untang hatagan pakita ni Allah subhanahu wa ta'ala og dugang pangkusog, mga bililhong higayon ug giya aron magamit nato ang atong panahon sa maayo, sa matarong o sa ikalipay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hinaw pa unta, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mga igsoon, mga ginikanan sa magtuong Islam, human nato masabtan unsa ka mahinungdanon ang panahon. Ang sunod natong pangutana mao kini: unsa may atong katungod sa panahon? Una, kinahanglan natong bantayan, panubagon ang atong kaugalingon sa matag adlaw. Usa sa pinakaimportanteng butang nga makapahimo kanato nga magamit ang panahon sa eksakto, kinahanglan sayod kita nga adunay adlaw sa hisab, adlaw sa pagpanubag. Kung kahibalo ka nga adunay adlaw sa hisab, nagpasabot kini nga kinahanglan kang manubag sa tanan nimong gipangbuhat. Sama sa supermarket, daghan kang makit-ang nga display, pagkaon, sinina, duwaan, bisan unsa ang imong gusto, mahimo nimong kuhaon. Apan bisan unsa pa ang imong gipangkuha, sa ulahi ang imong padulngan, mao ang counter. Ug dito ka magbayad sa tanan nimong gipangkuhang butang. Ingon ana usab ang kinabuhi dinhi sa kalibutan sa makitag naglibot sa supermarket. Daghan kag kapilian, magbuhat ug makuha. Apan sa katapusan aduna gyoy counter. Counter sa atubangan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ug dito kita manubag sa adlaw sa hisab sa tanan natong gipangbuhat. Si Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu miingon, walay butang nga akong gimahayan sama sa akong pagbahay sa usa ka adlaw nga milabay,
nga ang akong edad nakuhaan apan ang akong nabuhat walay nadugang. Busa mga igsoon, ang kanunay paghinumdom sa adlaw sa hisab, ang adlaw sa pagpanubag, adlaw sa accountability, makatabang ka nato nga mas maayo natong paggamit ang atong panahon. Ikaduha, atong ayuhon pag-organisa ang atong oras. Sa karon, nagkinabuhi kita nga walay klaro nga plano, hatagig panahon ang imong kaugalingon, ang imong pamilya, ang imong asawa, ang imong bana, o panahon kauban ang imong anak. Paminawa sila. Walay madagutlo nga mulabay, nga wala di mo sila nakauban, magmahay jud ka. Mao nga lingawa ang imong anak samtang bata pa sila, ug pa sila sa imong puder. Walahi magmahal ka kung dili mo sila mahagwa, madula, makaistorya. Kay moabot ang panahon, biyaan kanila. Ikatulo, gamita ang matagutlo sa panahon. Gitudlo kanato ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga pahimuslan nato ang 5 sa dili pa moabot ang 5. Una, pahimusli ang imong kinabuhi sa dili pa ang imong kamatayon. Pahimusli ang imong kahimsog sa dili ka pa masakit. Pahimusli ang imong bahandi sa dili ka pa mapobre. Pahimusli ang imong kabatanon sa dili ka pa matigulang. O pahimusli ang imong bakanting oras dahil dili ka pa mabisi. Mga igsoon, dili nato gusto nga ang kada usa ka nato moingon dito sa pikas kinabuhi, Rabbirji'un, ya Allah, palihog ibalik intawon ko. Ug dili usab nato gusto nga ang kada usa ka nato moingon ini, ya laitani qaddamtu li hayati. Oh, hinaot pa unta nga nakagahin ako kaniadto ug pipila ka maayong buhat. Alang ni ining akong kinabuhi karon. Kining panghitabuha dito sa pikas kinabuhi. Nagmahay mga igsoon sa pagtuong Islam. Sa pikas kinabuhi ang nakabuhat o dautan. Ang mga makasasala sila motindog sa adlaw sa paghukom nga nagdukop ang ilang mga ulo ug moingon, ya Allah, nakita na namo ang jahannam, ang impyerno, nadungog na namo ang kasama niini. Ya Allah, ibalik kami, Rabbirji'un. Mga igsoon, gamito nato ang atong panahon sa dili pa moabot ang ingon ani nga kahimtang. Tanawang pagdamayo ug pagkamalalayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Moingon ka og subhanallah 100 times, duna kay 1,000 ka mga hasana nga ilista. Allahu akbar. Rawahul Muslim. Makuha lang nimo kini sulod sa duha ka minuto. Subhanallah 100 times sa duha ka minuto lang. Ang ihatag ni Allah subhanahu wa ta'ala posible usa ka mansyon sa Jannah. Subhanallah nga imong isulti 100 times sa duha ka minuto lang. Ang tanang gagmay mga sala papason bisan pa sa makadaghan sa pinong bato sa langit. Og 70,000 ka mga anghel nga magdua alang kanimo. Allahu akbar. Og muhangyo kining mga malaika kang Allah subhanahu wa ta'ala alang sa imong kaluwasan og kadungganan. Lain pa, kung muhatod ka sa usa ka janasa, ang usa ka Muslim nga atong igsuon nga ilubong, usa ka kirat, ang kirat sama kini kadako sa bukid sa Uhud nga hasanat. Kini makuha lamang sa 35 segundos nga paghatod. Ang usa ka minuto nga salatul janasa, daghang hasanat ang imong makuha. Gamay nga pagdahin sa panahon, unsa kadako ang hasanat nga imong makuha. Mga igsoon, anaaragyod ka nato ang panahon. Kung kita magtinapulan, sayang ang oras nga mulabay nga walay tay nahimo. Ang dyan na mga igsoon,
ang paraiso naara sa atong makakamot. Siguradong imo ning makabot. Si Umar radhiyallahu anhu mingon, kung naitingog gikan sa langit og moingon, ang tanan magaadto sa Jannah gawas sa usa, maghuna-huna ako nga ako kadtong usa. Ug kung moingon usab, mato ni Umar radhiyallahu anhu, ang tanan magaadto sa Jahannam gawas sa usa, maghuna-huna akong hunahuna na ako kadtong usa nga maluwas. Mga igsoon, ang pasabot ni Umar radhiyallahu anhu, ayaw kumpiyansa sa imong kaugalingon, pero ayaw usab pawala sa paglaom o kaluoy ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Mga igsoon, gitudlo usab ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang labing maayong buhat alang kang Allah, mao ang buhat na ginagmay basta kanunay. Pasabot nga, mas maayo ang 5 ka minuto nga sala o zikir kada adlaw apan padayon, kaysa usa ka gabi apan dugay kaayo nimong masundan pagbalik. Busa mga igsoon sa pagtuong Islam, ang panahon usa ka amana ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw itugot nga kini mulabay nga walay kapuslanan. Kaya ang matag ginhawa nga atong gihulaman, mahimong saksi kanato sa adlaw sa hisab, adlaw sa paghukom. Gamito nato ang atong kahimsog, ang atong kabatanon, ang atong bahandi, ang atong bakanting oras alang sa pag-alagad kang Allah subhanahu wa ta'ala. Ug ayaw usab kalimti ang imong pamilya, ang imong kaugalingon, kay sila ang pinakauna nga makapahimulos sa paggahin sa panahon. Iduwa nato kang Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Rab, Ya Rab, kabangi kami nga mapahimuslan namo ang among panahon. Ya Allah, himoa ang among matag adlaw mahimong dugang sa among iman, dili sa pagkunhod niini. Ya Allah, hatagi kami og kinasing-kasing nga kanunay naghinumdum kanimo, ug lawas nga himsog sa pagbuhat sa maayo. Ya Allah, among gisalig kanimo ang among panahon, ang among pamilya, ang among kaugmaon, ang among kinabuhi. Amin ya Rabbil Alamin.